Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga ng mga tigpaminaw. Dini sa talumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katalumanon sa inyong mga higala ng mga Seventh-day Adventist nga maghatag kanatong paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita talumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. Okay, mag-ampo ta mga higala itong iyon si Brother Isaw alang sa opening prayer. Mga higala, mag-ampo kita amo nga silimbahon og dalaygon nga Dios niningtak naa sa kagabion taliwala sa maulanon nga panahon. Sa gihapon ang among mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo nagapadayon tungod sa gihapon sa imong pagkamayog dakong gugmas matag usa kanamo. Ninintak na o Dios sa gihapon ang imong mga katawhan ug mga kanakan magahimo na sab sa pagpadayon sa pagpatalingog sa imong mabilulong pulong. Panalangini ang matag usa nga taliwala sa pagpatalingog sa imong mabilulong pulong, mabatnan og mahangpan ang mapulong pinagis giyas balang Espiritu Santo nga kini Ginoo makahatag og dugang kalig-on kadasig sa tag sa namo ka mga pagtuog pagpangalaga diha kanimo. Salamat o Dios nga sa kanunay ang imong kaluoy ug ang imong gugma amo nga nasaksihan. Nining gayuna padayon gyapon ang imong paghangyo ug pagampo diha kanimo. Maunta imong igahatag ug imong kining pagatubagon among mga kaigsunan ug mga kaigalaan karon nga nastag sa tag sa nila ka mga puloy-anan nga nay nagkalinlain nga mga balatian. Kami nagahangyo kanimo nga ikaw mag-aayos ilang nagkalinlain nga balatian o Dios. Sa mga kaigsunan ug mga kaigalaan nga dunay gihambin nga problema sa kinabuhi, kami sa gihapon kanimo magahangyo nga ikaw magahatag og kasulbaran sa problema sa ilang kinabuhi. Aron sa dinyo Dios, kaming tanan makahimo sa pagpamalandong, pagduol ug pagpangalaga diha kanimong magmatinud-anon pinaagi sa imong giya ug tabang. Ninintak na o Dios, nagahangyo usab kami kanimo nga ikaw magapasaylos among mga kasalanan nga nahimo batok diha kanimo. Kining tanan amo nga paggalauman nga madawat lamang kang Kristo Jesus ang manluluwas. Amen. Okay, maayong gabi no sa tanan nato mga kagilaan kutob sa naminaw karon sa atong programa sa radio og tanan nato mga viewers sa Facebook sa bisan diin nga part sa kalibutan karon kinasing-kasing man mo higala nga gina-welcome, gina-invite sa atong nga programa
o gikalipay sa namo nga dunay mga participation karong gabi na nga amo nga ma-receive gikan kaninyo. So sa gihapon makahimo na mo higala sa pagpadangat sinong mga mensahe. Text lang mo dinhi sa ato nga number kang Brother Libby Clavis nga number or dinhi sa ato nga Facebook, no? Atong Facebook live maka-message mo o ni alang sawa pa makasuway og tan-aw or open ini nga ato nga live. Sige lang mong paminaw sa radio. So makahimo mo higala sa pagtan-aw. I-search lang niyo sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Makita niyo ni atong programa. Makita niyo atong program, makapamati mo sa mga pulong sa Ginoo, mga tubag sa mga pangutana nga ipadangat dinhi. So alang sa atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, kutom sa naminaw, kung pananglit aduna mo'y mga nalibugan labi na sa mga tubag nga gipanghatag namo dinhi sa mga pangutanang midangat nganhi namo, mahimo nga inyo nga i-follow up mga higala para nga mas matagaan pag nato o tinaw nga pagpasabot sa mga butang nga ato nga kinahanglan nga atong mabasa diha sa balaan nga kasulatan. So sablihan ako, welcome ang tanan. Unya ay namang padangat og mensahe ngadto kang Brother John tungod kay dili siya ikauban nato. Wa pa siya dinhi uban nato. So diri lang idiretso og send sa kang Brother Libby Clavis nga number aron singon niya na automatic ato ding mabasa higala ang inyong mga mensahe. Na may mga birthday greetings, pwede na inyong ipadangat dinhi. Kay malipay sa na ang nag-birthday nga dunay mga greetings nga gikan ninyo mga higala. Butala po yung ngalan wag ang sa nag-birthday. Pero sa tanan nga nag-birthday karon, happy birthday no, o niya manghinaot mi nga ang Dios magpanalangin sa mga nagsaulog sa natawhan niini nga adlaw. Maghatag unta ang Dios og dugang lugway nga mga katuigan sa kinabuhi. Ani atong gina-welcome sa atong mga silingan di as mabuli. So maayong gabi sa atong mga silingan di as mabuli kutob sa naminaw karon diha. So sa gihapon atong ginapahibalo nga doon natay umaabot nga talagsaon nga seminar sa panglawas o sa pulong sa Ginoo diha sa covered court sa mabuli. Gischedule na karong pizza 16 santod sa pizza 23 sa bulan sa Disyembre, taon-taon pa. So mao nay ato nga umaabot nga paghimuon nga talagsaon nga mga seminar nga daghan tag makatunan ana. Na ay mga kaigsunan nato nga magsuroy-suroy sa puluyanan, maga-inform nato o niya maghatag po sila advance information mahitungod sa mga butang hisgutan sa umaabot nga seminar. So ay magkatingala diyan no. Niya mga higala nato kung naghandom sad mo kutob sa naminaw karon, naghandom mo nga mutuon og dugang sa pulong sa Ginoo. Pahibaw alam mi diri ipadangat na inyong mensahe nga rin nato kay aron masabutan sad ang inyong available nga time o ang available sa mga time namo. Basta amo lang maabot, pwede kami mo serve higala, pero sa mga lugar nga medyo distansya ng jutay, pwede ra i-recommendar mo namo sa mga simbahan sa inyong mga higalang Seventh-day Adventist Church kung kinsa nila diha ang makaalagad nga na ninyo sa pagtabang o pagtudlo sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. So wala na bayad ang mga serbisyo. May hugbaon yung higalang mga Adventista nga mutabang kanyo og tuon sa mga pulong sa atong Ginoo. Okay, ato ta sa pagpadayon sunahan ni akong basahon Brad Libby atong kalibutan karon mangtas aswang pagyud ko no. Ilang kabalaka lagi ana higala. Always positive ang unahuna, ayaw og always negative kay mao nay makadaot nato kanunay negatibo atong unahuna pananaw nato sa palibot mga dili maayo unahuna aron nato na no, pero kanang mga silingan nato baya
mga maayo baya na nato o maayo na nga na nato niya magunahuna tag negative para nila base og madaot atong unahuna kadugayan higala nang let us positive o optimistic ba atong unahuna mahigala. So alang sa mga tigpaminaw nato nga gustong mapadangat og mensahe pero wa mo makapunbok sa atong number higala kang Brother Libby Clavius nga number sa 0926 8869-758. Ako sublion 0926-8869-758. O niya, ato sanggi nahangyo ng atong mga viewers nga palihog, atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang atong nga programa para nga makapamati po sila sa mga pulong sa Dios nga atong mahisgutan dinhi. Okay, sa pagparensunahan, itunol ko kamo kang Brother Isaw. Siguro na siya pangumustahon niya. Niya siya pagabasahon din atong mga higala nga dunay mga mensahe nga niya sa atong screen atong makita. Okay, salamat Brother Libby. Ato lang pasalamatan ang mainiton nga pag-welcome sa to dito sa Iglesia sa Kadayawan Seventh-day Adventist Church. Unya to sab nga pasalamatan ang invitation ni Mr. and Mrs. Jumel Andro Trosasinya sa pag-imbitar sa to ang maka-join og Sabbath day dito sa Iglesia sa Kadayawan. Sa tanan lang mga kaigsunan ug mga kaiglaan usab nga nagsunod og nagsubaybay nitong programa, welcome mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kagabi ato nga nasaksihan nga nakadawat yun ta og 60 plus shares. Ako nga gi-review mga kaigsunan og pila ang views, mi-reach siya og views nga ginatos ka mga viewers. So unta karon usab or sa umalabot pa nga live broadcast nato through Facebook Live, ato ni nga i-maintain nga kana bang gamiton nato ang atong Facebook account sa pag-share sa ato ang program. Kay pinagis pag-share nato sa ato nga live broadcast sa ato ang matag-usa ka mga Facebook account, wa nato damha nga duna day mga tao nga na-bless tungod kay nakapamati sila sa pulong sa Ginoo tungod sa pag-share nato sa live broadcast nga atong ginhimo. So kami dinhi magadasig sa tanan nga naglantaw karon sa ato nga Facebook Live nga sa diin mga kaigsunan, kung mahimo mo inyo nga i-like then inyo sab nga i-share aron nga daghan ang mga kalag nga mapanalanginan pinaagi sa ato nga programa. So ngadto tas pagbasa sa mga mensahe nga midangat dinhi sa tong programa. Aniya si Brother Mario Alquizar. Mayong gabi ninyo diha, Brad Libby og Brad Isaw og mga kauban diha sa station og sa tanang naminaw karon. Tulo mi diri Brother Mario kay niya kauban sab nato ang ato nga newly baptized nga si Brother Jibin RCP. Bisita sab siya sa atoa. Niya sa Brother Joseph Kimno. Mayong gabi usab diha kaniya Sir Brother Isaw og sa tanan nga naminaw og sa gabi karon sa live. Salamat sa pagbasa Brother Isaw. God bless sa tanan. So mayong gabi sab nimo diha Brother Joseph. Niya po si Brother Mario Alquizar. Minaw mi diri sa Panalipan Katmon. Kauban nako si Brad Pablo Jason Jr. So mayong gabi sa tanan nga mga taga Panalipan Katmon nga nagsunod sa tong programa. O ba nimo Brother Mario o ni Brother Pablo Jason Jr. mayong gabi o welcome niya tong programa. Niya po si Sister Aida Tirana. Good evening and happy listening to all. God bless us. Niya po si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother Isaw kaya Libby og mga naminaw karon. God bless. So mayong hapon kanimo dinha sa Saudi Arabia Brother Ronilo. Inaot nga ang Dios kanunay magapakita sa iyang dakong kamaayo ug gugma usab diha kanimo. Niya po si Brother Elmer Lacerna. Mayong gabi niya diha sa station mga bro, mga kaog kapaglaom. Dinasab sa ato nga Pikas Monitor, ato sab nakita nga nakig-uban kanato nga atong mga kaigsunan nga wala makahimo sa pagpadangat sa ilang mga mensahe. Di si Brother Eljon Nidia, niya pod si Sister Cristel Joy Dihito Anciano, niya pod si Brother John Moses Rosalios Puyot, niya pod si Sister Ann Calmiran, niya pod si
Brother Harvey Codera, niapod si Brother Antonio Itoma, niapod si Brother Denmark Cruz watching from Pasig, Maya Dan Bantayan, niapod si Ina Guapa Buracho Utid, niapod si Sister Ginaline Lumuntad, niapod si Brother Jimmy Ranesis, niapod si Brother Noypi Moreno, niapod si Con Guande. Sa pagkakaroon mga kaigsunan, mao pa ni ang ato nga nakita nga mga higala og mga kaigsunan nga nagsubaybay sa ato ang live broadcast. Then thank you so much sa ato nga mga viewers nga ni-initiate og lakang sa pag-share sa ato ang live broadcast. Ni-reach na ta og 67 shares mga kaigsunan og mga kaiglan nya. Pinaagi nini nga initiate nato nga pag-share sa ato ang live broadcast, maka-reach na ta og daghang mga kalag karon mga kaigsunan og mga kaiglan. So sa pagpadayon sa tong programa, ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. So niya siya itong basahon nga mensahe mga higala. Okay, ato ning tanahon. Maayong gabi sir, padayon mug sangyaw sa gospel. Parang daghan pang mga katawhan nga maluwas madala gikan sa gahom sa kangitngit paingon sa ginharian sa kahayag. Okay, salamat no. So padayon kita higala mintras may panahon pa. Mintras sa tagan paghigayon tungod kay ang Dios nagasulti manggod, nagasugo sa matag usa nato nga alang sa nahibalo kinahanglan isulti pod ngadto wa makahibalo ang pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Dios atong madungog maunay pulong sa Dios nga nag-inbitar nato paingon didto sa langit. Unya gitagaan tag mga instruksyon sa pulong sa Dios kung unsay atong buhaton aron makaadto ta og langit. Ka Biblia kompleto man ni sa mga kasayuran, pasidaan ug mga pagtulon-an sa pulong sa Ginoo. Salamat. Anya ni patong basahon. Good eves, sige Judkog paminaw sa inyong programa. So thank you kaayo sa inyong pagsigi o paminaw sa ato nga tulumanon. Okay, ato ta magbasa na higala sa pangutana nga aton tagdon karon. Mao ni pangutana, Brad, ingon lagi mga CFD. Kani CFD siguro familiar nato ni kay kanan si Catholic na siya niya Faith niya Defender, no? Catholic Faith Defender. Ingon siya, Brad, ingon lagi mga Catholic Faith Defender. Ang Roman Catholic Church kuno mao ang nag-compile sa Bible. Kung wa pa kuno sila, wala kuno tay Biblia. Tinuod ba kini, Brad? Okay, salamat no. Mao ni pangutana nga ato nga tik-apon karong gabi Ang pangutana ingon siya dinhi nga nagingon daw ang CFD, ang Roman Catholic Church kuno mao ang nag-compile, nagtigom sa Biblia. Kung wala pa kuno sila, wala kuno untay Biblia. Tinuod ba kini, Brad? Okay, mao ni Brother Isaw. Ang pangutana nga atong tagdon karon niya, manghigala naton tigpaminaw. Labi na nato mahiligon mo tampo ba og mga tubag. So it takes na din higala sa atong number parang atong mabasa ang inyong contribution nga tubag alang sa pangutana nga atong gibasa karong gabiona. Welcome ang tanan. So unang mutubag si Brother Isaw o niya ako ning pagatapuson. Okay, daghang salamat Brother Libby nya ato sab nga pasalamatan ang atong higala sa iyahang pangutana. Kanang gisgutan og kanunay nga idepensa sa atong mga pinalangga nga Catholic Faith Defender mga kaigsunan nga sila or ang Roman Catholic Church ang nag-compile, ang nagmugna sa Bible mga kaigsunan og mga kaiggalaan. Malipay gid unta ta nga diha silang pag-angkon ba og sila mga kaigsunan, malipay gid unta ta, pero saon man nga taliwala sila nga pag-angkon nga sila may nag-compile, nagbuo sa Biblia,
na unsa mang pagkaunsaa mga kaigsunan nga kung sila ang nag-compile ngano man nga layo ramang kaayo ang doktrina sa Roman Catholic Church sa gitudlo sa Biblia. Muna nga kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan, nindot kay paminawon na nga pulo nga ang Roman Catholic Church may nag-compile, nagbuo sa Biblia. Pero ang nakabati lang mga kaigsunan og mga kaiglan, taliwala sa ilang pagpangangkon nga sila ang nag-compile, nagbuo sa Biblia na unsa mang pagkaunsaa nga ang ilang doktrina wala man mahaom sa gitudlo sa Biblia. Kung ato nga lantawon og susiyon mga kaigsunan, out of 34 Bible scholars nga nagkuan ani, dunalay duha ka member of Roman Catholic Church nga nakaapil mga kaigsunan sa pag-compile niini nga Bible. Kung aron nga masayod mo, out of 44 dunalay duha ka tawo nga membro sa Roman Catholic Church ang nakaapil niini mga kaigsunan og mga kaiglaan sa pag-compile sa Bible. So dili tinuod nga sila mo'y nagbuhat, sila nagbuo, kundi dunay mga kauban mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung ato nga tan-awon, matud pa sa Bible chronology, natapos ang Biblia pagsulat sa tuig AD 96 mga kaigsunan og mga kaiglaan. So kung imo nga lantawon og susihon, karon may tungod niining Biblia, wala gyud lain nga gisgutan dinhi or walay specific name nga gitudlo ang Biblia kung si kinsa ang nagkiniang si kinsang pundok mga kaigsunan og mga kaiglaan ang nag-compile, nagbuo sa Biblia, kung dili usa lamang gyud ang gipointing dinhiya, ang nagmugna og ang nagbuhat sa Biblia mao lamang ang Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Diha sa pagmugna og pagbuhat sa Dios sa balaan nga kasulatan, siya migamit og mga balaan nga tawo og kini iyang gimanduan sa iyang balaang Espiritu Santo mga kaigsunan og mga kaiglaan aron nga diha mabuo kining gitawag nato og balaan nga kasulatan or Biblia. Kung ato nga lantawon og susihon mga higala og mga kaigsunan, ingon ani ang atong makita kaduhang Timoteo kapitulo 3:16, ang gisgutan nini mao ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ako lang hunungan kay doon na kalom pero doon na pa'y sumpay. Kung imong lantawon ang naka-highlights nga nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Sa laing termino niini mga kaigsunan og mga kaiglan, gibuhat sa Dios. So kung imong lantawon og susiyon, based on the Bible, ang nagbuhat, ang nagmugna sa Biblia, sa balaan nga kasulatan, ang Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung imong lantawon og susiyon ang balaan nga kasulatan, walay gihatag nga specific name sa pundok nga nagbuhat niini, kundi ang gisgutan na generally na address ang nagbuhat niini mga kaigsunan og mga kaiglaan ang Dios. Karon unsay rason ngano nga ang Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan nagbuhat man og balaan nga kasulatan niya, kung atong padayonon nagingon og may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang tuyo og tumong sa Dios diha sa iyang pagbuhat niining balaan nga kasulatan aron kitang tanang tao nga nagpuyo niining kalibutan matudloan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung imong lantawon og susiyon, mao ni ang main purpose sa Dios. Kung atong padayonon nagingon alang sa pagpamadlong. So kung imong lantawon og susiyon diha sa pagsusi o pagbasa nato sa balaan nga kasulatan, kita mabadlong mga kaigsunan og mga kaiglaan gikan sa pagtamod nato sa pagtulon-an nga wala gitudlo sa balaan nga kasulatan, kita mabadlong og matudloan ngadto sa pagtulon-an nga maoy gitudlo sa balaan nga kasulatan, pagtulon-an nga iya sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung padayon pagyud nagingon alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kung imong lantawon og susiyon, mao na ang main purpose sa Dios
ngano nga ang balaan nga kasulatan iyang gituga or iyang gibuhat aron kitang tanan matudloan mga kaigsunan og mga kaiglaan, aron kitang tanan mamatulid, aron kitang tanan mamamatuto diha sa pagkamatarong mga higala og mga kaigsunan. Mao na ang ato makita dinha. Og dili lang mga kaigsunan og mga kaiglaan diha lang magtapos. Kung imong lantawon og susiyon, ang giisgutan mao mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang tibuok nga kasulatan, remember, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. So dili gyud mahimo mga kaigsunan og mga kaiglaan nga sa ato nga pagbasa sa Biblia dinhian lang ta mutuo, dinhian lang ta magtuon sa daan nga tugon. Dili gina mahimo mga kaigsunan og mga kaiglaan nga kini ang magbasa tag Biblia dinhian lang tas bag-ong tugon kay naa naman ang atong kapanahon sa bag-ong tugon. Dili gina mahimo kay nga naman ang gihatag nga instruction, gihatag nga pagtudlo sa Biblia mao mga kaigsunan og mga kaiglaan nga diha diay mga kaigsunan og mga kaiglaan sa atong pagtuon sa balaan nga kasulatan gikinahanglan nga ang tibuok nga kasulatan ang ato nga kini ang ato nga pagatun-an mga kaigsunan og mga kaiglaan. Tungod kay dunay daghang mga tao or dunay mga tao sab karon nga nagtudlo nga ang daang tugon wala na, nga natas bag-ong tugon kay bag-ong tugon naman ang atong panahon. Remember, ang gitudlo o gisulti sa Biblia nga ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Sa diha nga magbasa ta sa Biblia, katunga na sa Biblia, Old Testament na lang, New Testament na lang, dili na tibok ang atong basahon og tuohan ang nahitabo mga kaigsunan og mga kaiglan, ang ato nga mga kahibalo og kaalam may tungod sa pulong sa Ginoo nahimong kulang-kulang. Kay nga naman, katunga ra may atong gibasa unya ang gitudlo sa Biblia tibuok nga kasulatan man mga kaigsunan og mga kaiglaan. So kung imong lantawon og susiyon, doon na gay imong makita nga mga butang proseso kung unsaon nato pagtuon diha sa Biblia mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nan karon ikaduhang Pedro mga kaigsunan og mga kaiglaan, kapitulo 1 bersikulo 20 ug 21, ingon ani ang gisgutan, kinahanglan inyong may baluan kini. Una sa tanan, nga walay propesiya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga pagpanabot. So remember, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kini nga point nga giusgutan sa balaan nga kasulatan nga walay bisan si kinsang tao nga makahimo sa propesiya pinaagis iyang kaugalingon mga higala ug mga igsoon. Kung padayon na nato 21 nagingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Hinungdan mga kaigsunan ug mga kaiglaan kung imong lantawon ug susiyon nga diha sa pagbuhat sa balaan nga kasulatan ang Dios naggamit sa mga balaang tao. Remember that. Unya kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang gisgutan o gitudlo sa Biblia, ang Dios mo'y nagtuga og nagbuhat. Karon dinhaa sa kini ang mga pagpangangkon sa Roman Catholic Church ato ang mga kaigsunan og mga kaiglaan nga Catholic Faith Defender, nga ang Roman Catholic Church mo'y nagcompile sa Bible mga kaigsunan og mga kaiglaan, dili gid unta na ikalalis. Nga naman, kay naaman sab sila ilang kaugalingon nga compilation nga Bible, nga gikan sa original, mga kaigsunan og mga kaiglaan, nagbuhat po sila og ilang Bible, nagcompile sila, diha sa ilang pagcompile, ilang gi-compile mga kaigsunan og mga kaiglaan, nga mohaom sa ilang nga pagtulunan og doktrina. Muna nga, naagid sila kini ang kakusog, igo og kasibo, sa pagpasigarbo nga ang Roman Catholic Church may nagcompile sa Biblia tungod sa rason mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Naaman sa gid sila binuhat nga ilang kaugalingong Biblia. Pero mao lagi mga kaigsunan ug mga kaiglaan, diha silang pagbuhat doon na nay mga butang mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga ang gisulti o gitudlo sa original nga Bible mga kaigsunan nga nasulat sa Bible ilang giusab aron mahaom sa ilang nga doktrina. Munay atong bantayanan mga kaigsunan ug mga kaiglaan.
about niining pagpangangkon sa CFD, Roman Catholic Faith Defender nga ang Roman Catholic Church may nag-compile sa Biblia, mga kaigsunan og mga kaigalaan. Di gyud na nimo dili gyud na kini ang ingon nga dunay tin-aw nga katibayan nga ang Roman Catholic Church gyud ang nag-compile sa Biblia. Kundili ang tin-aw og tataw og klaro kung imong basihan ang balaan nga kasulatan, ang Dios mismo, mga kaigsunan og mga kaigalan, ang nagmugna, nagbuhat sa Dios, nagbuhat sa balaan nga kasulatan, pinaagi sa mga balaang tao. Mauna ang insakto nga angayan og takos natong ipasigarbo, dili kay ang atong pundok nga igo rang moangkon, mga kaigsunan og mga kaigalaan, nya nindot unta diha sa pag-angkon nga sila ang nag-compile sa balaan nga kasulatan, mga kaigsunan og mga kaigalaan, kung unsa untay gitudlo nga pagtulunan sa balaan nga kasulatan, mausab ang ilang doktrina og pagtulunan sa ilang pundok, mga igalag maigsoon. Pero sad to say, mga igala og mga kaigsunan, nga taliwala sa ilang pagpangangkon nga sila ang nag-compile sa balaan nga kasulatan, mga kaigsunan og mga kaiglan, wala nila sunda og unsay nasulat niini. Kung imong lantawon og susihon, mga kaigsunan og mga kaiglan, hilabihan gyud kasupalpal kanang pagpangangkon kay imo man day masabot, do naman day logic nga mogawas nga kun ang Roman Catholic Church ang nag-compile sa Biblia, ngano man nga ang gitudlo sa Biblia o ang doktrina sa Roman Catholic Church dili man magkapareho, mga kaigsunan og mga kaigalan. Lahi man ang gitudlo sa Biblia sa balaan nga kasulatan, lahi man sab ang pagtulunan o doktrina nga iya sa pundok sa Roman Catholic Church, mga igala og mga igsuon. So very simple, imong makita, mga kaigsunan og mga kaiglan, kanang mga CFD, mga pagpangangkon lamang na nila, mga kaigsunan og mga kaiglan. Pero ang tinuod, wala gyoy klaro na nga mga pagpangangkon nga ang Roman Catholic Church may nag-compile, nagbuo, nagmugna sa Biblia, mga kaigsunan og mga kaigalan. Noon, naa sila ilang kaugalingong Biblia nga gibuhat aron sa pagpahaom sa ilang kaugalingong doktrina. So walang pas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Claros. Brother Libby? Okay, dikong salamat, Abadi Isaw. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Manginaot may higala nga masabtan ninyo ang mga tubag nga among ihatag no sa pangutana nga modangat sa binhi. So, makapalo up mo higala. Arita sa pangutana nga atong entertain karon nga kagabion. Ang pangutana naghisgot mahitungod sa nag-compile sa Biblia. Kino niya ang iyarabang gisgotan diri nga ogwa pa kuno ang Roman Catholic Church mag-compile sa Bible, wala kuno tay Biblia, why Biblia. Asa man kaday kaunas Bible og sa Roman Catholic Church? So, mana atong tanawon mahigala kung lo o iba. Okay, karon ani na ta sa paghatag og dugang tubag no sa nakasulat dinis Biblia. Kaya nag-compile, nagtigom ba? Nagtigom sa mga pulong sa Ginoo. Mana gitigom. Atong basahon ang nakasulat sa Isaias. Atong tanawon ang record dinhi sa Isaias 34 versikulo 16. Aniyon sa may gisulti dinhi ni propeta Isaias, pinaagis siyang sulat. Kaya ato ning basahon ang Biblia parang masayra nato kung kinsay nagtigom o nag-compile sa Bible. Gaygo din ang pulong sa Ginoo. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Hiyuba og basaha. Walay usa ni ini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban. Kaya ang akong baba kini nagsugo na, og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Kinsay nag-compile sa Biblia higala? Ang Roman Catholic Church ba? Dili, ang nagtigom ani higala mao ang Espiritu Santo.
Ang Espiritu sa Dios nga matapas na nabasa dili akong otro basa susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova og basaha walay usa ni ining mawala o way mawala muna ingos Ginoo walay makulangan sa iyang kauban kay ang baba kay ang akong baba sa to pa pulong gis Ginoo kay ang akong baba kini nagsugo o kisa nagsugo ang Ginoo nagingos na nini ug ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. So muni nag-compile sa Bible higala ang Dios gitawag nig libro sa Dios. Aniya nagpasabot nga dili insakto ang pangangkon. Okay naman angkon-angkon pero kay Bible based man ta higala atong gi-base Biblia kung sila ba nag-compile. Ang Dios mga higala sumala sa atong nabasa sa Biblia. Kano sa ba ni gisulat ang libro sa Isaias? Kini ato tanawon. Isaias may writer ni ini. Gigamit lang siya sa Ginoo aron sa pagsulat sa pulong sa Dios. Gisulat kini ni Isaias dito sa Jerusalem. Dito gisulat sa Jerusalem. Ni adtong 732 to 5 muni ang gidugan muni ang tuig nga pagsulat 732 mga higala gikan sa 778 ngadto sa 732 kay kani akong Bible na amo ni siya gibutang dinhig kinsay nagsuwat o niya panos ag gisulat niya ato basa dinhi kay kini the table of the books of the Bible niya indicating the writer, the place of writing, the time of completion of writing, and the time covered by the events of the book. Niya names of the writer of some books and the places were written are uncertain. Ano yung nga dunay muni gisgutan nga bana-bana nga mga katuigan. Many dates are only approximate. The symbol of meaning after the meaning before C. Mani nga before Christ ni gala ang pagsuwat sa libro sa Isaias atong nabasa dinhi ang nagsuwat si Isaias dito sa watas Jerusalem ni adtong 778 hangtod sa 732 paus-os manggod before Christ ang pagkwintada gikan sa dako nga numero paingon sa 1 paus-os niya pag abot na ni Kristo gikan sa 1 paingon na sa ibabaw morning ato karon 2023 2023 na tahigala. So ano ang pangutana ni adtong tuig 732 BC diha na bagoy Roman Catholic Church wala pa wala pa ning tungha gani sa paghatag og kompleto ngalan sa Iglesia Apostolika Katolika Romana niadtong 1870 mahigala. Ang Biblia nasuwat dugay na kaayo. Wa pa si Kristo. Wa pa'y Catholic Church, wa pa'y Roman Catholic Church. Diha na ang Biblia mahigala. So dinhi sa kong Bible niya dinhi ang mga ngalan sa mga libro. Mga ngalan sa mga libro sa Biblia. Sa mapananglit kining libros Genesis. Ang nag-compile ani nagsuwat ani mao si Moses mao'y writer ini.
Aniya dito gisuwat sa wilderness natong 1513 mao'y pagsulat ani mga higala. So kinis Moses kay writer man siya sa 5 ka librong nagsunod-sunod, Genesis to Deuteronomy. Limani ka mga libro higala. Aniya natay sa kalibro na suwat ni Moses nga ikaunom, mo ni una gyud pinakauna libro ang gisuwat kini libro sa Job. Moses gyapon writer ni libro sa Job. So naigo og unom ka libro ang gisuwat ni Moses. Pangutana, kini si Moses Roman Catholic Church ba ni? Dili higala. Hudiyo ni si Moses, Sabbath keeper ni. Nagpasabot nga Sabado ni ang adlaw igpapahulay ni Moses. Nya samtang ang Roman Catholic Church di man Sabado, Domingo man. Layo ra gyud sa pangangkon mga higala. Ang nagsuwat sa Biblia, mga Sabbath keepers, samtang ang nangangkon Sunday keepers. Diya makita nimo ang kalainan. Aniya, niya pag atong tanawon, atong basahon kay mao ni gisgutan sa 34:16. Arita sa Roma 3, 1 og 2. Atong tanawon kay aron maklaro. Roma kapitulo 3 versikulo 1 og versikulo 2. Unsa may atong mabasa dinhi? Okay, niyang nakasulat may gala. Gaygon ni sa 1 ngadto sa kapitulo 3 versikulo 1 og 2. Nan unsa man di ay ang bintaha sa pagkahudiyo. Unsa may kapuslanan sa circumcision. Daghan bisan asa ipaagi. Una sa tanan ngadto sa mga Hudiyo, gipiyal ang mga pulong sa Dios. Diin gipiyal ang mga pulong sa Dios sigala ngadtos mga Hudiyo, dili ngadtos mga Romanhon. Dili ngadtos mga Romanhon. Mao na makita nimo ang Roman Catholic Church didto nagsukad sa Roma mga higala. Dili sa Jerusalem kay sa Jerusalem pa Jerusalem Catholic Church suda. Pero sa Roma man nagpasabot nga didto ang ilang uluhan nagsukad sa Roma. Atong gibasa diri ang pulong sa Dios diin gipiyal sa mga Hudiyo mga higala. Kay mga kalabanang writer sa Biblia, mga Jewish people. Manang wa pa nanungha ng Catholic Church, diha na Biblia. O niya, makaingon tag, wa pang Catholic Church, looy kay wa mo'y Biblia. Diha ng Biblia, wa pa ang Catholic Church. So, ang Catholic Church, naghimulag mga paghubad sa mga sinulat diha sa Biblia, nasulat ng daan, nga na-compile ng daan. Kay ang Old Testament gisulat sa Hebreo o Aramaic sa mga Jewish people. Kanya ang New Testament sa Greek. Hubad silang Biblia, hubad pag Latin sa Catholic, yung ato sa English. So nagahubad sila. O niya gani na ay Bible Society kada nasod. Ang Bible Society usa ni sa organisasyon ang naa diha mga tao gikan sa kalaing organisasyon. O niya ang Biblia nga hinubad adto moagi sa ilang tan-awon, kita nilang okay, tataka na og PBS sama din sa ato Philippine Bible Society. Punayo bang mga pundok nga wa nila iagig Philippine Bible Society nga ilar gyud nga hubad ilang butangan og imprimatur. Pero sa atong nabasa sa Biblia, una, ang Espiritu sa Dios, yung ang akong Espiritu matubos Ginoo, mao ang nagtigom sa balaang kasulatan. Kanya, ingon na Diyos, susihan ninyo og basahan ninyo sa libro ni Jehova.
sa basahon ni Jehova. Walay makulangan sa iyang kauban ini. Kaya ang akong baba nagasulti o ang akong espiritu mao ang nagtigom kanila. Nagtigom o nagcompile kanila. Munang diha na compile na higala sa Ginoo ang iyang pulong. Kay ang gustos Ginoo ang iyang pulong mahidangat ngadto sa makatawhan sa kalibutan. May Catholic Church magwa ang pulong sa Dios mulapnag gina sa kalibutan kay antuyos Ginoo ngayang pulong ngadto sa kalibutan. Munang gipili ato nabasa gipiyal ngadto sa mga Hudiyo ang mga pulong sa atong Ginoo. Gani sa atong mabasa dinhi sa Roma 15:4 si San Pablo higala sa iyang pamahayag gaingon siya kay bisan unsay gisulat kaniadto. Pag-ingon niyang kaniadto ang gimini niya ang daang tugon nga naman kay wa pa nasuwat ang bagong tugon. Ingon si San Pablo kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon aron nga pinaagi sa pailob og paglipay sa balaang kasulatan makabaton kita og paglaom. So ang purpose Ginoo nga gipasuwat kaniadto ang iyang mga pulong nila ni Moses, nga Salmista David, or uban pa magsulat mga writers sa Antugon, uban pa mga writers sa Biblia, gipasuwat kinis Ginoo ngadto nila kay may katuyuan ang Dios. Ang purpose sigala aron naatay tun-an karong panahona. So ang pulong sa Ginoo parang atong tun-an, parang mahibaw tag-unsay katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Nahibaw tag-unsay Dios tungod kay naa sa balaang kasulatan. Nahibaw tag-unsay angay buhaton tungod kay ang Biblia puno ni sa instruksyon mahigala kung unsay atong buhaton. Mao na nga kay gisuwat man ni kadto parang atong tun-an karon. Atong tun-an mga higala, atong basahon, atong tun-an ang pulong sa Ginoo kay matod pang salmista, matod pa ni San Pablo, pinaagi sa kasulatan makabaton kita og paglaom. Wa tay paglaom unta, pero pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios makabaton kita igalag paglaom atong masabtan nga doon na day paglaom kitang makasala sa diha nga mutuo ka og mudawat ka kang Hesus ingon nga manuluwas. So ingon ni ana mga higala ang Biblia nga antuyo nga nung gisuwat kaniadto ako ning gitan-aw sa Bible commentary kining pagsulti ni Pablo unsa ning pulong gisuwat kaniadto parang atong tun-an karon. Gipamahayag sa mga Bible commentary ang gipasabot ni San Pablo mga writings, mga sinuwat sa daang tugon mga higala sa Old Testament, ang Bible nga Old Testament kay ang gigamit sa mga bisan pa si Hesus og ang mga apostol ang ilang gipanggamit, gipang-quote nilang mga verses gikuha nila gikan sa Old Testament mga higala. So muna siya nga di mahitabo nga way Biblia o way Katolik na higala tungod kay diha nandaan ang pulong sa Ginoo kay ang purpose niya na parang kitang mga katawhan nga nahulog sa sala magtuon ta aron ta makabaton og paglaom sa kaluwasan. Mabuti hinungdan nga nag-ingon dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15 ngadto sa 16. Ang mabasa din ako ni basaw na ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 o niya versikulo 15 ngadto sa versikulo 16. Kung unsay gipatin-aw dinis bala ang kasulatan. Mao ni ato mabasa ato lang ilaw 17 gikan sa 15. Og nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan, nga arang makahatag kanimog kaalam,
nga maghatod ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang atong nabasa higala, gisultihan ni San Pablo si Timoteo kay sulat man gud niya ngadto kang Timoteo. Ang sulat ni San Pablo ingon siya, sukad sa imong pagkabata, ikaw nakabasa na sa balang kasulatan. Ikaw nakasabot na o nagtuon ka sa balaan kasulatan, Biblia. O paghisgot ni Pablo dinhi nga sayod ka nga sukad sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balang kasulatan. Unsa kasulatan gipasabot ni Pablo nga pumanasuat ang bagong tugon, ang mga libro sa daang tugon kay existido na ni adtong panahon na. Ingon San Pablo nga matod pa dinhi, makagagahom kini sa pagtudlo kanimo paingon sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. So mo na gipasabot ni San Pablo unya diha na bay Katoliko ni anang mga libro gipansuwat nga bisan unsay gisuwat kaniadto kanang ingon diha nga nabasa ni Timoteo, wala pa higala oy. Wala pa mag-exist ang Roman Catholic Church. Ang atong nabasa rin nga naghisgot ni San Pablo kay San Pablo o sa mga ka-Hudiyo o sa mga gani siya ka Parasiyo si San Pablo kay Saulo man siya sa panakabig. Nakabig siya pagka-Kristiyano, nahimo siya nga apostol ngadtos mga hintil. O niya naghisgot si Pablo nga ang balaang kasulatan kung masabtan lagi nato, maghatod ni nato paingon sa kaluwasan. Di ta ihatod paingon sa impyerno. Ihatod ta paingon sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo nato kang Ginoong Hesukristo. Kaya ang Biblia nagtudlo man ni nato nga ang atong kaluwasan pinaagi sa pagtuo o pagdawat kang Ginoos nga atong manluwas. Mo gani first step, tuo ta kang Ginoos. Dawaton nato siya nga atong manuluwas, kalisod maluwas ang tao, lisod ang tao makaadtog langit, gawas kon aduna siya pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Gayon ang 16 dayon, ang tibuok nga kasulatan, gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. O gisulat ang tibuok kasulatan, o niya, ang mga nagsuwat ang tibuok kasulatan higala, minanduan linamdagan sa Dios. O niya, sa diyan na suwat na bagong tugon, o niya, giagi sa kanon, 66 ka libro, o niya, kung imong tan-awon sa The Living Bible, na matod pa, the whole Bible was given to us by inspiration from God. The whole Bible, ang tibok Biblia, gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. Unsa may tuyo kapuslanan nining tibok Biblia mga higala. Ingon dinhi og may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo kun unsaon sa pagkinabuhing matarong. So ingon San Pablo ang tibuok kasulatan o tibuok Biblia. O nagpasabot nga gikan sa Genesis paingon sa katapusan, tibuok kasulatan na, gisulat ka na uban sa lamday kan sa Dios niya, may kapuslanan sa pagtudos kamatuoran, mangita kag kamatuoran higala. Basahon ang Biblia, kay ang Biblia kompleto na kay na sa mga instruksyon og magtudlos kamatuoran. O na ikaduha, may kapuslanan sa pagbadlong. Manang pagbasa nato sa Biblia, pagtuon nato, usay mabadlong ta mga higala. Kay na ay mga buhat nga daw husto para nato, pero supak des kabuton si Ginoo. Pero ang uban lagi nga mauni na andag buhat, ang pagsupak mangita nagrason nga murag iyang i-justify ang iyang mga buhat nga supak sa kabutos Ginoo. Kapaminaw mo nga dunay uban nga pamahayag yun diha sa mga public plaza, public places, o mangugat yun bisan sa mga Facebook, iyang dipinsahan ang sayop higala. Bisag na ay klarong mabasa
nga tinaw gisulti sa Biblia, iyag yung lubagon kay maoy iyang gusto niya nga ang Biblia mo'y pasundon sa iyang gusto, dili musunod sa gusto sa Biblia. Mubadlong ang pulong sa Dios nato. Ikaduha, ikatulo, may kapuslanan sa pagsaway. Sawayon ang ato, dili insaktong gituhuan. O niya, may kapuslanan sa pagtudlo kung unsa o nato pagkinabuhing matarong. Mao ni makuha nato sa pagtuon sa tibuok Biblia, mga higala. Magagiya ka naton tanan paingon sa langit. O niya, kining mga tawhanang nagsuwat sa Biblia, unsam ni sila? Sunday keeper ba ni? Dili. Sabbath keeper ni. Mga nagtuman ni sa adlaw Sabado, mga higala. Nagbantay ni sa adlaw igpapahulay. O niya, samtang anangangkon, kung wa pa mi Biblia, Dominguista. Samtang ang nagsusulat sa Biblia, bisan pa ang Diyos sa langit, nagpahulay sa pagkaadlaw ng Sabado. Sila, Domingo. Malayo rin yung guys tinuod. Ang nagsulat sa Biblia, mga tao, nga nagtuman sa dietary law, di mo kaog baboy. Pero ang mga angkon nga, kami nagsulat sa Biblia, kami nagkumpare sa Biblia, mga on o ginili sa Ginoo. So, imong sumadahon, layo ragyon sa pangangkon. Angkon-angkon na, pero imong sumadahon, layo ras tinuod higala. So, hinaot pa nga, ang pulong sa Dios, atong gamiton nga gabayan o giya nato, paingon sa langit, tunan nato, kung i-aplikaw sa itong kinabuhi, ang mga pagtulonan nini. Atong balik panahon ni Brother Isaw. Salamat, Brother Libby, sa dilo pahingpit tapuson itong programa. Ito sa nimbasayan na napuno nga mensahe. Niya si Sister Christy Layon, mayong gabi mga Brother Libby, Brother Isaw. Niya first Brother Harvey Codera, mayong gabi kay Libby o Brother Isaw. Di anapod mi naglantaw sa inyo live karon si Jennifer Castillo di ni diri sa San Bulawan, Baliti. God bless. Niya po si Sister Mia Ana Fuentes, mayong hapon sa inyong tanan diha. Brad John, Brother Libby, Brother Isaw, guban pang na diha. Happy Sabbath everyone. Niya po si Brother Edward Gina Reyes. Good evening mga igsoon kay Livy o Brother Isaw sa tanan na minaw. God bless all watching here in Davao del Sur. Niya po si Brother Mario Alquizar, nagpailalang gyud na sila nga walay mga alamag. Buot-buot lang yun, dakong pagpasipala ka na ilang gipasigwar sa mga tao. So wala rin pa igo nga panahon alang sa pagtapos tong programa ni atong closing song, may atong closing prayer. Okay, magampo tayo gala. Ama naman sa mga langit, salamat o Diyos sa imong mga pulong among napaminawan karon. Tuguti nga ang kamatuoran among nadunggan, magagiya ka naman tanan paingon diya kanimo kini magisalig sa Hesus Kristo ang manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa talamanon sa kini ang maayong balita o kaniyong tanan ang masukig pinalagan tigpaminaw sa ngalan sa Brother John Dihito, Brother Joel Tirana, kini inyong mahigala, Brother Isaw Dihito, uban sa pambisita karong gabi una, o kinusab sa Brother Libby Club, paingon dengan salamat, mayong gabi kanatong tanan.